Ama, maraming salamat po sa pinagkaloob ng biyaya. Pakibasbasan po sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Okay, mga unta utro ang among lunch. Ila lunch lang ni. Ako ba lunch pa. Nga musudan is akin to. Ako na pakbet, ginisang gulay. Oh, nawa natayan na ning among Maayong adlaw otro kaninyong tanan diha mga higala, so naana pod mi karon magsamok-samok mga ana pod ming lunch. So ang among video gyud diretso ra gyud ni lunch kay mao pa may pagmata nako brunch naman ni ako. So mao ni karon nga adlaw murag kaning Chinese style ni namo kay magyaka ra mi diri ami magkaon di sa gawas kay kaning hayag tapos kaning lamdag nya hangin nya nay maglabay-labay murag istorya o lami kay magkaon dito sa gawas kay magkananan. So karon diri ana por mi sa sulod kay wala nay tao diri asa sulod pero lang gyud sa ni mama. So sa gustong mo sundog sa among kape nga sinunog nga bugas kanang ang inyong pagsunog kanang dili jud kaayo sunog nga kanang itom na kayo kanang maguwang lang siya sa pagka-brown nga buo pag gihapon siya nga kaning bugas. So isigway sa nato kadiyot ning tinughong ni mama sumao na yang unang gikaon. Bahin sa kape. Itom siya pero dili siya ingon nga over na gid siya nga pagkasunog. Ang tips ana pag sunog sa bugas, di ba? Mo brown na siya tapos sunod sa pagka-brown mag-aso-aso na siya na mahimo na siyang black color mo na tama na to siya pat yun na dili na siya kaning abuton pa nga kaning mahimong kaning agipo na kay na basin bad na po na sa health. So mao na ang tips lang ha mga higala kung gusto mo sunog sa mong kape. So ayan nangaon na mi ang happy and contented lang sa life nga ingani lang kasimple nga buhay. So ayon sa mang bash nga siguro na sila sudan og bulan also kung si among mahungit sa among baba sa importante ano man dayon na mo kung mga kauban sa mama importante buhi so ana dili na mapas mo to uy ala nihayag na so nakamiral ko na min balik na mong kuryente dili bitaw gani na man gud wala may managamit og kaning si tawag ani kaning ring light ba ni tawag ganina so nakahuna-huna gigamitan na mo ring light kay mo to ngit-ngit ganina karon hayag na so kita ng mga ngala-ngala ani kay hayag na kayo so wala na filter gigamitan lang namo nag ring light. Sorry ganina kay ngit-ngit kayo so walay light dim light tong style ganina karon nakahinumdum sa ring light so mao pa pagsaksak sa ring light o diba ginisa simple lang nga ginisa nga kuan gulay ana ra siya o tapos para mas tutyal for gamay gibirahan na yung ketchup ang kaning buwad so tamis-tamis gamay so nag-ipis na po si JB o kaning kanon no be happy so istorya so kami lang magminarity sa aming tulo ana lang so pag dili busy so after ani kanya-kanya pa after na mo magkaon so kanya-kanya na po mi kaning mga extracurricular activities diri sa balay so bisag na sa balay so ayan work from home kaning duha na akong mga buddies akong mga best buddies na ko ning duha so napo na sila yung mga extracurricular diri sa balay so pag sahay ako na silang ubanon gawas aron makapag-relax po sila baron makapag-unwind po sila sa gawas so halaka on taman para dili magkurog ang tiyan so importante na to ani sa kinabuhi nato happy lang nya makakaunta nya 3 times a day thankful na kahit ana nga kaning sistema nga kanang style sa atong kinabuhi di na mapas mo atong bitok ani lipay na kay itong bitok ani magkurog-kurog nag TikTok na siguro sa ilalim ng bitok ani nga uy nakakaon na pud ko di ba kita ay na day so mao nang among kinabuhi among bash nga sa Manila sudan oy so sorry kayo sa inyo kay ngani ra man gyud ming among life style so pinubre ra gyud style namo so salamat sa inyo viewers nga nag-watch ani kung sa inyo ka-comment so okay lang ayo na lang gud mo pag-bash namo kay kaning amo lingaw-lingaw ra lang gud ning amo god wala lang kaning happy lang lipay lang sa kinabuhi ba ana lang gud ang life o di ba pampag good vibes kung dili mi makapag good vibes ignore na lang gud mi ninyo kung dili kung maingon mo kung naay magbasya mo nga unsa na sila oy so na among lingaw-lingaw lang sa kinabuhi pag dami mga free time mo ana lang so amo na ning happiness na namo ni o di ba luxury na namo ni nga ing aning nga life ang importante
buhi. O, di ba? Kami ratulo kay ang akong bana wala pa kauli. Kay gusto na niya mo uban daw ano yung pagpangaon. So, lupad sa kayog silhigdong. Charos. Hapit na ni nahuman og kaon ang mga person. O, kani si JV na po siya buhaton. Si Mama po, dangyang lingaw, kani yung mga tanom diri sa gawas. Sorry sa mga tigpaminaw kay Bisaya nga akong gagamit nga term kay Mauri Gunyi origin gyud namo ning kaning pagkabisaya gyud namo. So, proud ko sa akong kagalingon kay almost nami diri mag 3 decades na tano. So, expert gahapon mi sa among origin nga kuan ba kaning lingwahe among language nga kan hayag-hayag na day ang among kaugmaon anino kay naa nami ning hayag ng among palibot kay naa na ring light. So murag lamdag ng among kaugmaon kay naa na daw ring light. Ganina daw permero kay ngit-ngit. So murag wala mi kuryente. Nabot lang kuryente sa miral ko. So karon gitaod na. Ganina murag ngit-ngit gyud ang atong kinabuhi ato kay di ta kayo maklaro. So mupaway lang ni sila kadiyot, more proceed na po ni sila sa ilang mga kabilinggan. Ako'y daghay pa yung mga trabahoon pa sa mga email sa kung ano-ano pa para mo lagi giin ako sa mga niagi pang mga videos kaning manikay sikay ta sa atong live kay aron ta makakaon ba nay pamugas o kaning panudan pud ba. So ana lang ang kinabuhi. So pahuway lang tagamay. So proceed ta sa atong mga laing mga kaning kuri-kuri sa atong kinabuhi. Ana man gid ang kinabuhi. Kinahanglan ta maning kamot karon no kay dili lang ta magpaka-stress ani nga life ba kay stressful man gid ning life no. Wala man gyud sa tao, wala man gyud sa tao nga dili gyud ma-stress aning kinabuhi labi na karon mahal ang mga paliton. So inga na relax lang gud atong life kaning easy lang ta na i-handle ang atong kinabuhi ngayong ana. Be contented, be happy kung unsay meron. Isihan lang nato ang kinabuhi kay ingani naman gid ang kinabuhi nato sa earth. O liban lang siguro mo puyo ta sa laing planeta no at tag Pluto, charis. O tistingan ka na mo puyo tag Pluto no o kaya sa Mars. Aw. Nagtabing ihapon ang mga baba sa mga person o padyo na human og kaon. Sige gilag-ngisi bisan maura ni ang among sudan. O di ba? Happy lang. So kung naay mo anhi diri sa amo ready na ang inyong mga tinai kay matayan ang imaog bulad. So di gid mi mahutdanan ang mga binisaya nga foods no kanang bulad, ginamos pero dili pud pag sigig-sigihon kay kaning makakuan pud baya na si tawag ani makasakit sa bato or UTI. So sahay lang good pud pero murag kaning amo murag na pirmi naman ni kay wa may pamalit og sudan lain. So sa mga manhi diri kinahanglan makarelate mo sa among sudan. Murag si JB sige smile kay ni ana siya nga na shock siya sa iyang beauty diri nga labdag ang kinabuhi. Among life dito sa probinsya pa mi nga kuan pa mi ato elementary. So mga huy mi sa mga kabukiran ng kabundukan mo mingawon yun mi ana nga life baka ng lifestyle sa una nga kaning mga huy nya kaning kung aron na ami paniuntuhon nga kaunon sudan kaning manguha mi kaning sa bukid ug kaning mga tanong rapunto namo nga kaning mga gulay fresh kayo siya lami kayo siya kaunon ba kay kaning tamis na siya pag kaning lutuon healthy gid kayo ang life pag ang sudan kaning naay gulay nya higop sabaw di ba labi nagpresko pa nga kaning kinutlo gid nimo ang gulay dayon lutuon nimo kay tamis pa na siya. So naapay kaning kuana na daghan jud kaning kasi mga vitamins ba labi nag-ihaf ko na nimo. So mo na siya lami kaayo. So paminawan sa nato ning gimarites aning tulo no sa kani ilang hisgutan. Okay, done. Okay. Bye-bye. Bye. Og diri na human ang among video guys sa karong adlaw hangtod sa susunod pa namang mga videos. Thank you for watching. Dachi pa dere sa bagat ang inyong Bisayang higala.